Mao nga ni, bajakad abong mi. Mapakano naglaba na ateng ko. Kulang laba. Da maganda. Iwan singa si kayo. Walay nari kay stakyo. Pagkwanta no akin masibak. Atan suri reklamo. Tanong gapoy sira. Ano san ko lamay tabatag tauyo. Kad sa may kapi, ano san ko lan ilubog. Naisip ko laingan. Malaklay talaba dyan bunag. Muli gunggunak kasi no makalak na sa kisa ko. Gunggunak. Sugata na bigbig yawi ko. Pantamian to na ninak. Tagko asikason so gagawin ko. Ga marireklamo. Na puro damag sa sirami. Nagpisilaw na labi. Madalanan kami malas magayan eh. Gabay ko. Abatan nyo so irap ni Bilaymi. Ang tamlayliknaan, makataway kay Karnin walay pun siya. Ano pa naman? Yamo dala may lumpia. Painumdad si kami, danom. Kok balat ed arum ya bisita. Ganti nagawa ga John Sumpad, yang kapi balkon. Mangiba laman sino. Igdanda laba na taba. Pansang ilang ko niluto. Ganong gapoy sira. Ganong gapoy naakan. Sa nago kamilan mambubulatisan. Manatot-atot. Singop mo nin, syupay masambangot. Agaan tako na orasan. Basta walin lambong ya punti. Sausaw ko dripinado. Timpla mo na kapi. Mantam labat sa orasyan nalilig na. Kadaman grug-grug sa gusto. Natagi subago. Magano. Na CR ko. Bigaran ni kasin pun siya so ka kalendaryo. Malas yan quarantine. Gapulayan sukar niya na balko ko. Labay ko mo nga nang may kunti siya residence. Labay ko mo nga nang may balsidog na matakan. Yar-yar ko mo. Walay merindan ibunog. Mabayag subunog. Makapatumag. Katon wala antam ya pun siya. Irindim dyan si kami. Ipilak si Apolon niya. Sayang maglakasin makaputer na sanagaw. Paano na kumplito lamay. Koleksyon ko ng 12 kutsara at tinidor. Kaya, maong ka ni. Yan din kasi blo mo. Kuto lamay bulasyo. Gunggunam!